Naabot na ba ang Fourth Kingdom? Unsa man taon ka, madam? Oy, unsa man gimusukor ikaw dili? Mao gani siya, sir. Kanya naman gud, sir. Ana magud siya, sir. Wala. Okay. Wala eh, wala eh. Ang babae ma'am, magud siya. Please confirm, ma'am. Please confirm na lang, ma'am, sa topic, ma'am. Kaya para di na mo taas itong istorya, ma'am. Ang topic na to, sir. Confirm na lang, ma'am. Preibahan nimo nga ang Romano Katolikong Iglesia mauna ang babaeng bigaon nagisgutan sa balaang kasulatan. Sumala sa Biblia sa tanong diferensya. Roman Kingdom. Sige, dala sa Roman Kingdom. Unsa man tawag ka, eh? Dala sa Roman Kingdom. Wala may laing Fourth Kingdom, sir. Hagba na naging Fourth Kingdom. And that Fourth Kingdom magisgutan before Christ na ana. Ana ba? Ay, kung nakabit-bit man galing sila, kanang giingon ni San Juan, nga salamat sa Ginoo nga ang gingharian sa kalibutan kaniadto nahimong gingharian na sa Dios, ana ba? Okay. Unya na sana. Pangutanan ako sa so, di ma'am, ingon ko ganina, ma'am. Paminaw sa kadali. Kapila nga kingdom ang maabtan ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. Upat. Ika-upat na kingdom iyang naabtan. So, Roman Kingdom, which is karong panahon na hangtod sa future. Ay, wrong? Wala na Roman Kingdom karon? Wrong? Imuha ng story. Aron? Wala yung Roman Kingdom karon, madam. Ma'am, it is a fallacy of equivocation, madam. Madam, mali ka. Ayaw i-insist ng imuhang illogical reasoning, madam. Illogical na, madam. Wala na sa kasaysayan, madam. Imuha ng story. Balik ko na po pangutana, sir, ha? Yes or no? Ay, esa, paminosa, madam. Uy, paminosa lagi. Patubagas ako, madam, ha? Patubagas ako. Patubagas ako. Madam. Patubagas ako, madam. Patubagas ako, madam. Paminawasa lagi ko lagi. Di naman ka maminaw noon. Oo. Di ba, sir? Madam, paminawsa. Paminawsa para magkasinabot ta, madam. Actually, naluoy ko si imuhang tawag ining naluoy ko si imuhang pangunahon na eh. Na ang imong pangunahon na is ang Roman Kingdom is buhi pa until now. Ay mali. Paminawsa lagi, madam. Paminawsa. Di naman ka maminaw. Paminawsa. Kaya di ta magkasinabot lain kay paminawon ba? Ani madam, ha? Ani madam. Naluoy kayo ko sa imuhang tawag ining argumento, madam ba? Nga naman, tungod kay ang naa sa imong una ang dalawa nag-istorya na pud og iya o. Ayo ba paminaw sa lagi, madam. Paminaw sa madam. Kay naluoy kay ko sa imuhang tawag ining argumento, madam ba? Ang tawag ining Roman government wala na karon. Nga naman hagsa naman ang Roman Empire 5th century pa. Gi-invade sila sa mga barbarians. Mao bitaw karong panahon na wala nay emperador. Kay wala na may emperador karong panahon na, so buot ipasabot, hagsa na dili na ka makakita sa Roman Empire. Karon, pareho ba ang Roman Empire o Roman Catholic? Dili. Nga naman kay ang Roman Catholic Church, it is a Christian church founded by Christ from the 1st century AD nga gihimong state religion ni Emperor Theodosius II di adtong 381 nga sa dihang nahimong Christian nation na ang gitawag og Roman Empire. Mao na, madam. Ayaw, tanawa o. Mao ni lisod aning tawag ining makig ergo. Di jud ako an mawag kay nakamute yung ka, madam. Dili gid, madam, kay di kita magkasinabot. Di kita magkasinabot ani. Mo ni ilhanan ba nga kana bitong apiki na sa gitawag og rason ba kay di na maminaw. Di na maminaw ba tanawa o. Sige na po sa ngisip og iya. Tanawa ha. Ang mga teachers kining tawag ining naa sa libro sa kasaysayan, even kanang libro ang gipagawa sa DepEd. Nagsulti nga kanang gitawag og Roman Empire hagsa na 5th century pa. Gi-invade na sa mga barbarians. Unya himuon nimong Romano Katoliko, asa man taw ka nakakita anak, madam, oy. Asa man ka nakakita anang ebidensya, madam, maghimo nimong Romano Katoliko? wala 70x. X good. 70 good, madam. 70, madam. Di gyud na madawat. Sige, madam. Ani, madam, oh.
Na ako'y tawag anong question nimo, madam. Madam. Na ako'y tawag si bakwi. Sir. Si bakwi. Usa may ako bakwi yun. Yun na nimo ang fourth kingdom mao'y kingdom nga maabot ni Ginoong Hesus. Yes. Tinuod na. Okay. Pero dili ang fourth kingdom dili man ang Romano Katolikong Iglesia. Ang fourth kingdom dili man ang Romano Katolikong Iglesia. Kay ang Roman Empire sa panahon ana is a pagan empire, not a Christian empire. Ang imuhang gingon kagay na, sir, na mali ka, ma'am. Na ang Mali Roman ka. Kingdom. Karon gipangutana ka na ko, sir. Sir, ana siya, sir, ha? Tanggala ang garbo, sir. Tanggala ang garbo sa kasing-kasing. Ikaw may naigarbo, ma'am. Ma'am, ikaw may naigarbo, ma'am. Ano man? Kay samtang mutubag ko, sige po kag-yaw-yaw. Sir, niingon ko na end ang Roman Kingdom. Ipangutana ka ka, unsa nga kingdom, ikapila nga kingdom ang maabtan ni Ginoong Hesus sa iyang pagbalik. Ang imong giingon, uyon ka nga fourth kingdom. Sa ato pa, until today, hangtod sa pagbalik sa Ginoo, wala laing mag-dominate nga kingdom. It's only the fourth kingdom. Non sequitur, madam. Non sequitur. Oo na, madam, ha? Tubagon ta ka, madam, ha? Madam, be professional, ha? Ani, madam, ha? Tubagon ta ka sa imuhang tawag ang damgo, madam, ha? Ang naabtan ni Kristo ang fourth kingdom. Before kang Kristo, naana ang fourth kingdom. Ano man kay na-invade ang Israel, na-invade ang whole Middle East sa gitawag og Roman government o Roman Empire before pa nataw ang ato ang Ginoong Jesucristo. So nag-exist ang maong Roman Empire na ana sila religion. So dili Romano Katoliko. So mali ang imong assertion nga Romano Katoliko ang gibit nila. Disgrasya. Second argument. So, oyun na siya. Sunod. Kining giingon nga tawag kining gibit-bit. Amino sa lagi mo lagi nagkapait na Ginoo, madam. Kini ka maminaw. Ay sa ba? Di paminaw sa ba? Paminaw ba? Unsa man? Ma'am, madam, tawag ka nang be professional ba? Samtang tawag ka nang naay tao nga nag-istorya, maghilom ka. Di ba? Teacher ba ka, di ba? Teacher ba yata niya pagka magpakawa sa social media ba? Paminaw. Paminaw, ma'am. Dili. Nga naman kay samtang tawag ano mo tubag kung musapaw kung magka. Tanawa na po di yung tao di. Samtang tawag ano nagtubag ko magsapaw-sapaw ka. O sige, tagaan sa panahon mi sige, yaw madam. Paghuman na mag-yaw, maminaw ka sa kuha, paghuman. Kay ang yawa og si Kristo nag-istorya, naminaw mo to demonyo. Pag di ka maminaw pag istorya ko, masalabaw pa kanya. Sige. Dili. Isapa ko tungod kay tawag andi ka maminaw. Kung isapaw, tanawa na po do. Nanawa lagi. Ayaw. Lagi ka maminaw. Pagka man ka doon nagsapaw. Dili ay. Iangin pa jud ko nimo. Ayaw. Samtang nagtubag ko, paminaw sa imong mata. Di paminaw sa. Dili ay. Ikaw ra ma'am. Ikaw ra Rabia ma'am. Nga naman samtang nagtubag ko gipangutan-na ko nimo magsapaw-sapaw ka. Tagaan ko ng panahon nga motubag ko. Wala man tayo dili. Ayaw pa maliktad ba? Imo nga binuhatan. O tanawa karon o. Samtang nagtubag ko di ka maminaw. Di ba? Tanawa lagi. Sige. Ano na lang ha. Paminaw ha. Okay, tubagon ako na imong gingon ha. Before ang tawag ining before si Kristo na ang Roman Empire. Mao ni naabtan ni Kristo. And that Roman Empire, wala na Romano Katolikong Iglesia ang gibit-bit nila. Wala. Nahitabo lang na ay Roman Catholic Church nga gibit-bit sa Roman Empire after na kang Julian the Apostate. Nga naman kasi Julian the Apostate iyang gipangguba ang pagtuo sa mga Romano sa dihang ni daog ang Kristyanismo around 4th century after sa gitawag og Edict of Milan gipagawas ni Emperor Constantino og Emperor Licinius. Mao ti giguba ni Emperor Julian. So para ma-affirm ang Christian faith og si Theodosius kay Kristiyano man siya, dili man siya pagano, mao nang gideclare niya nga ang whole Roman Empire sa iyang panahon mahimong state religion. Sa iyang panahon nga naman kay Kristiyano man to si Emperor Theodosius, di man to tawag ining kuan. Dili man to tawag ining pagano si Emperor Theodosius kung nagbasa kag kasaysayan. Wa man kagabasag kasaysayan gud madam. Mo na ang imuhang tawag anang gituan ka na namang istorya sa imong pastoy. Second argument. Karon, ang Roman Empire na Christianize siya ni abtong 381-382 AD. Before 381-82 AD ang gibit-bit officially sa gitawag og Roman Empire before Constantine, pagan religion sila. Wala sila gituuhang Kristo.
Kanang giingon nimong tawag ana magbitbit og kanang unsa na kanang gitawag og pagtuo. Ang ilang pagtuo ana mga pagano. Nalit na noon ko sa kung tawag na schedule. Mga pagano, nagyaw-yaw na pud ka. Nagyaw-yaw na pud ka. Ayaw sa lagi paminaw sa lagi ayaw sa ba paminaw sa. Nagyaw-yaw na pud ka. Karon. So karon, pag abot ni Emperor Theodosius, wala abti og tawag anang 100 years. Wala abtig 100 years, ang nahitabo is gi-invade sila sa gitawag og mga barbarians. Gi-invade sila sa mga barbarians. So, pag-invade nila sa gitawag og mga paminaw sa ba? Paminaw sa tudluan ta ka history. Wa mo ka nagbasagod. Tudluan ta ka. So karon, gi-invade sila sa gitawag og barbarians. Paminaw sa. Di paminaw sa. Mo ni issue. Ano man maunay gitawag og issue kay ang imong una ang Roman Empire until now existido. Wrong, mali ka. Ang naasi mo una until now ang Roman Empire existido. Wrong, mali. Wa ka kalusot atong 10 kingdoms mo, wa ka kalusot kay ang interpretation ni Prophet Daniel sa napulo ka sungay refer na sa napulo ka hari. Dili napulo kaging harian. Wrong, mali ka. Karon. Kaya kung isa-isahon tag ana magtagbaw jud kay panubag sa kuana. Kung isa-isahon ko na. Support ana, sir. Ana kay ka support? Sige. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang interpretation sa napulo ka sungay napulo ang kingdom. Mag-follow up ko question sa imo kagay na, sir, ha. Ma'am, ubaga sa ko, ma'am. Ingon man ka nga na kay reference. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang tawag ining 10 horns ang interpretation ana napulo ka kingdom. Sige, ma'am. Sige, basa ganina. Wala din kakabalo na ng mga heroli, diba? Dili man mga lugar. Wala na sa kasaysayan, madam. Ayaw ko tawag ka ng kon ba? Singular ang gingon ni ining ginghariana isa ra ka buok. Wala din mga iniining mga ginghariana. Grabe naman, madam. Oy, teacher ba naman unta ta, madam? Singular ang gigamit, madam, dili plural. Unsa? Lahi nga lugar nga iyang gidala. Sure, oy, niining hariana, singular, gihimo ng plural. Sir. Unsa man tawag ka, madam, oy? Madam, ayaw madam ba? Madali lang, sir. Madam, ayaw ba? Ayaw madam ba? Ayaw madam. Kay ako sa tinuod lang, madam, is nagrespeto ko nimo kay teacher ka, pero sa karon nga panahon ay mura mag dili murag matingala ko nimo ba kay ang word nga kingdom gihimo nimong kingdoms. Pastor, sir, pastor, imuhang gilitok pastoy. Di ka kalitok ko. Unya na pastoy. Kay pastoy magtinuod na. Ay sa ba? Dili sa ko sa kingdom ba? Sa kingdom sa ko ba? Ayaw sa ba yun? Nagsentimento ka naman. Ayaw sa. Nagsentimento ka naman. Balik ko na to ba? Ayaw sa. Dili madam. Ayaw tawag anang pagkuan, madam. Ayaw pag kanang magtawag ka na personal. Unya na. Dili sa ko sa tong girguhan ba? Sa ato sa tong girguhan ba? Kining giingon din nga kingdom. Singular o plural? Sir, kingdom is the fourth kingdom. Singular o plural? Ayaw sa. Singular o plural? Sir, wala problema ana, sir. Singular o plural? Tubagalan ko. Singular o plural? Sir, gi-answer na ka. Singular, plural? Roman kingdom. Singular. Wala ka naman singular. Okay. Pila ka tawag anang kanasod, paminaw sa. Pila kanasod ang na-under sa Roman Empire sa ilang panahon before Christ? Sige, anong kitawag ining mapa diri? Unsa man ba? Sige daw. Ayaw ipsot. Nagpagawas ana. Isa. Ayaw sa. Tanaw na to. Sige, debatihan yung pagkahuman. Sige. Pwede ba nimo ihatag ang tawag ang mga kingdoms nga gihatag tawag ang unsa man ang kingdoms? Sige daw, tanaw na to. Unsa na kingdoms? Sige daw. Ihatag ang pangalas kingdom. Sige daw. Okay. Mauna karon, sir. Ana ni siya, sir, ha? Ang European Union mauna ang
Ay, ang European Union sa karon na nga panahon, madam. Diri sa ko sa tawag anang sa ancient pa ko, madam, sa ancient. Ayaw kong ilara ba? Sa ancient pa ta. Ancient time patawa pa ta sa modern times, madam. Ayaw lagi ba? Ayaw sa kung tawag anang atua dito ba sa modern times. Ang atong gisgutan ang ancient ayaw ba? Nisapaw ka. Madam. Ilaron magud ko nimo, madam. Ayaw kong ilara ba? Ang akong question sa panahon sa Roman Empire. Ingon ka nga kingdoms na pila kanang napulo unsa man ang tawag anang mga nasura. Nga king giingon nga nasakop sa Roman Empire. Kinaaman ko tawag ining map diri nga tawag ining mapa sa Roman Empire before Christ. And tawag ining sa panahon pod sa mga apostol. Naa sila sakop unsa nang mga nasura. And pwede ba nimo itudlo asaan ang kingdom? Ang nag-persecute sa gitawag og mga Kristiyano kay syempre mga persecutor man ang napulo kahari nga na dinha. Nagiingon nimo nagikan sa man nagkadinging harian nga sumala pa sa giingon sa Daniel chapter 7 naggikan sa usa ka harian. Sige daw be. Sige daw. Ihatag daw sa ko unsa na maging harian na, madam. Oh, nag-search sa Google. Sige. Tagay daw ka be. Mga sir, ugma na lang ta magklase mga sir ha, kay tawag anang napasubo na ko ani. Sige. Ihatag sa ko anang name sa tawag ining napulo nga kingdoms. Nag-search sa Google, sir. Wala ko na sa Google. Walay. Nana ko tawag anong presentation, no? Nana ko presentation, madam, oh. Madam, nana ko sorry. Ostrogot, Frank. Sabi Ostrogot nga. Ang Ostrogot nga after na sa tawag ining pagkuan sa Roman Empire, naunsa naman taong ka, madam? Oy, ayaw ba? After na sa Roman Empire, sa diyang gi-invade nila ang Roman Empire. Kabakakon bagyod nato ani, madam. Before Christ ha, ihatag sa kuha ang napulo ang kingdoms na sakop sa Roman Empire. Sir, mo to siya, sir. Before Christ to? Ana po siya, sir. Before Christ, ang akong gingon, sir, during the time sa panahon, yes, sir. Mo na siya sa panahon, even kang Ginong Okay. Bisigot, Ostrogot, tawag anang sa Germanic tribe man na sila dapit. O nya, nailhan na sila after they invaded the Roman Empire. Naunsa namang taong ka, madam? Oy, asa man yung taon na mong history, madam? Hindi lang, sir. Okay? Ay, nalang yun yung taon, madam. Oy. Mas tinuod lang, madam ba? Nagduda na yung kunin mo, madam ba? Nagduda na yung kunin mo, madam ba? Naipit na ba ka kung niaging ang Empire Dili Government? Sa Empire Dili Government, ingon ba ko nga Empire Dili Government? Saan man tawag ka, madam? Nagtawag, nagdamgo na po ka ba? Ayaw ba? Ayaw pagdamgo, madam ba? Ayaw pagdamgo, dam. Ayaw, dam. Balik ko sa tawag ng atong issue, madam. Balik ko na ko, ha? Before Christ, o sa panahon sa mga apostol, kay kana ang gisulti na sa Juan, nga lutuson ang tawag ng katawan sa Dios sa napulo na gitawag og hari. Karon ang question, kay actually na ako nahibaw ang napulo ka hari nga nag-persecute, and they are all emperors of the Roman Empire, not in a particular kingdoms nga sakop sa Roman Empire. Ang ilang sentro ang Roma gyud, walay lain. Karon ingon man ka nga tawag ining 10 kingdoms na ihatag sa ako ang mga names. Kanang 10 kingdoms na gisgutan din na. Sige daw, ihatag sa ko, madam be. Sige daw, ihatag sa ko, abe. Sige daw, be. Okay, ako nag-ihatag kagahin na, sir. Kung naamang galing mga names, mga other names, sir. Kung naamang galing, sir. Bisigot Ostrogots. Katawanan mag-argumento niyo, madam? Bisigot Ostrogots, after na nahagba ang Roman Empire. Yes, sir. Ang akong gingon siya, sir. Actually, sir, naitulungan na-convert sa Jerusalem Church of God. Sa Jerusalem Church of God? Wala pa may Jerusalem Church of God ang panahon, madam. Damgo na po na ninyo, madam. Taga-taga kong standard reference be nga na-involved yung Jerusalem Church of God sa kanang panahon be. Madam. Taga kong ebidensya be, ay sabi. Taga kong ebidensya be nga nagisgot o tawag anang Jerusalem Church of God nga kana nga panahon nga tawag ining pagkahagba sa Roman Empire. Sige daw be, taga ko madam be. Taga ko katawag ang ebidensya nga nanay na involved ana nga Jerusalem Church of God na involved ana nga panahon. Sige daw be.
bisan pag bali-balihon ninyo, sir. Unang Jesus nagtukod man gid sa Jerusalem. Sa Ano Roma. ko nang asa nagtukod? Ang akong pangutana ba, na-involved na ba ang Jerusalem Church of God ana nga panahon? Tagae og standard reference. Madam. Ayaw ba? Tagae og standard reference ba? Na nagisgot. Nagisgot sa Jerusalem Church of God sa tawag anang 2nd, 3rd, 4th, 5th century. Sige daw, bi. Tagae daw ko, bi. History ha? Ay nang history. History ha? Sir. Ayaw ko tagaig putos buwad ha? Sige daw. Putos buwad ang Bible, sir. Bible? Nagisgot nagtawag anang Jerusalem Church of God ang Bible? Dili history ang Bible. Nag-ingon ba ko nga dili history? Kaya Part mo, history. dili, sir, no? Part Bible. history. Putos Part. buwad. Dili ba? Bible di mang evidence di ay? O sige, bi. Tagaid ako tawag anang kapitulo ug bersikulo. Paminaw. Tagaid ako kapitulo ug bersikulo nga nilitok ang mga apostol anang Jerusalem Church of God. Sige daw. Asa di ay, sir, nga iglesia, nga lugar ay nagtukod si Ginoong Hesus sa iglesia. Jerusalem, Roma. Wala man ko nangutanag sa gitukod. gani. Ang akong pangutanan nimo ba? Sir, Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga ang mga apostol militok anang Jerusalem Church of God? Church of God, sir. Kanang Jerusalem, butang na siya kay Lucas 24:47. Wa. Si Roma. Jerusalem. Isa ba pataka naman tawag madam. Dili man akong question madam. Tagae kog sita sa kapitulo ug Yes, sir. bersikulo nga nihisgot ang mga apostol og Jerusalem Church of God nga same sa name sa inyong iglesia karon. Church of God, sir. Church of God. Kanang Jerusalem Church of God bakay mo man inyong rehistro. Sir, Church of Kanang God. ayaw ba? Daghan mo gud nag-angkon. Church Worldwide Church of God na apod. Na daghang Church of God madam. Ayaw kong tawag anang ilat-ilara ba? Madam. Paminaw sa ha. Not responsive man gud imuhang tawag aning kuan imuhang tubag eh. Ani ha? Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga militok ang mga apostol anang word nga Jerusalem Church of God. Daghan. Be, sitas. Isa lang kabuk ang pangayo, isa lang. 1 Corinto 19, Galatia 1:13 ang nakabutang Church of God. Pero ang kamutan Wala may giingon din nga Church Jerusalem Church of God. Claim ra man na ninyo. Ayaw ba? Ayaw ma'am. Ayaw lagi kong tawag anang. Ayaw ba? Ang akong gingon, Church of God. Dili ba? Kanang imong gipasakupan ba? Madam. Kanang imong gipasakupan ba Jerusalem Church of God? Imuha man ang giwilding asan Lucas 24. Ayaw sa lagi. Madam. Wala ko nangutan nag-asa nagsugod. Ang akong pangutana, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagisgot ang mga apostol og Jerusalem Church of God. Sige daw be. Ang akong gitubag, sir, Church of God. Nakadaw ka wala? Dili ang ako gipangutanan nimo Jerusalem Church of God. Wrong. Dili na mao. Dahil kayo nag-claim, claim ra na ninyo. Ang akong pangutana ba kanang word nga Jerusalem Church of God gilitok sa mga apostol. Mo na ba? Mo na akong punto ba? Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang mga apostol nilitokan ng Jerusalem Church of God. Church of God. Sir, Church of God ang gibutang na pangalan. Kay Christ, nagitong din na sa Jerusalem. Mao ba? Okay. Sige. So, Church of God lagi nabutang, madam. So, ang nakabutang lang gyud ay Church of God. Wala kay makita or mabasa nga Jerusalem Church of God. Ay saba, paminaw, madam. So, ang imuhang ginadikdikan gyud, ang imuhang tawag enang gina-insist, ang mabasa lang gyud Church of God. Wala lang kabasa sa Lucas. Dili man ka tawag siya kabasa. Nabasa ko na. Isa ba. Diri ko si argumento ko nimo nagigukuta ka ba? Ang mabasa lang gyud ay Church of God lang. Wala kay mabasa nga Jerusalem Church of God. Ay ba paminosa. So, ang mabasa lang lagi Church of God. Paminaw. So ang mabasa day lang Church of God lang, wala kay mabasa nga Jerusalem Church of God. Ay paminaw. So ang mabasa lang gyud ay
Church of God lang. Kabalo lagi ka na, sir. Dili Jerusalem Church of God. Sir, kabalo man ka. Kabalo ka. Kabalo ko nga walay mabasa nga Jerusalem Church of God. Wala man gani Roman Catholic Church, sir. So abot pasabot na wala mami nag-ingon nga ginganlan ni Kristo. Paminaw dili ko sa pangalan ninyo ba? Magtatawag ana sa kuan pud kamo kuan ikaw kung gipangutana ron. Okay. So wala na kay mabasa nga Jerusalem Church of God kay ang mabasa lang Church of God lang. Tama. So kini akong pagkabalo nga walay mabasa nga Jerusalem Church of God. Sakto ni. Church of God ra or wala? Madam. So kini akong pagkabalo nga walay mabasa nga Jerusalem Church of God. Tama ni. Kabalo ka. Lagi, kabalo lagi ko nga walay mabasa nga Jerusalem Church of God. So tama na. Kabalo ka wala. Lagi, kabalo lagi ko nga ang Jerusalem Church of God dili mabasa. So tama na. Kabalo ka, sir. So tama lagi na. So tama. So tama lagi, paminaw sa. So tama lagi, paminaw. Ako pinangutana, madam. Ako pinangutana. So tama lagi nga ang ako ang pagkahibalo walay mabasa anang Jerusalem Church of God. Tama o dili? Tut. Nablangkos madam. Again ha. So tama ang ako ang pagkabalo, paminaw. Tama ang ako ang pagkabalo nga walay mabasa sa Biblia nga Jerusalem Church of God. Tama o dili? Tama sa Church of God. Good. Okay, kinsa maging nag-ingon ninyo kay wala may mabasa nga Jerusalem Church of God sa Biblia, kay wala may mabasa, kinsa maging nag-ingon ninyo nga Jerusalem Church of God ang pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo? Lucas 24:47, sir. Basahon nato ang San Lucas 24:47. Nga nagsulti ang balaang kasulatan nga mao ni pangalan sa iglesia. Sige daw, tan-aw nato be. Basahon nato ha. Basahon nato, madam. Para di ta mamakak ba? Niya 24:47. Ang akong pangutana about Jerusalem Church of God, mabasa sa Biblia. Ingon ka 24:47. Basahon nato. Naa ba Jerusalem Church of God diri? Og sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa Panginoon. So paminaw kay nagbasa ko. Og nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa Panginoon sulod sa pagpasaylo sa mga sala. Kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Wa man lagi Jerusalem Church of God diri. Dili Roma, sir. Wala man lagi tawag ining Jerusalem Church of God diri. Dili Roma, sir. Pero niabot sa Roma. Niabot sa Roma kasi apostol. Good. Kana mga taga Roma. Gitawag sa pagkasantos o wala gitawag sa pagkasantos? Sa Roma, sir, kay ngano si Apostol Pablo, apostol sa mga hintil. Dili na po siya sa Roma niadto, sir. Sa Corinto, sa Thessalonica, ug asa pa siya naabot. Diri ra ko sa Roma, madam. Diri raon ako sa Roma. Kining tawag kining Roma ba? Kining Roma ba? Madam. Testimony dito sa Roma. Madam, kining Roma, madam ba? Kining Roma, madam ba? Sumala ni San Pablo, giingon nimo nga mo inakaadto didto. Gitawag ba na sa pagkasantos o wala na gitawag sa pagkabalaan? Ang tanan ng mga nasod, sir, dili lang Roma. Dili sumala sa Biblia ba? Ang Roma ba ang Roma? Naay mga balaan, sir, sa Roma pero dili tanang wala ko nang utanag naabay mga balaan sa Roma. Pero uyon ka nga sumala ni San Pablo. Wala ko nang utanag naabay balaan sa Roma. Ang akong pangutana, uyon ka nga gitawag ni sa Dios. Nga usa ka balaang nasod. Wala balaang nasod, sir, nagingon nga. Roma gani, usa man ng Roma. Wala gingon nga total nga nasod. Basahon na to be. Roma gani no. Ay sa ba? Ayo ba? Asa basahon ako, madam. Wala nasod. Basahon na to be. Ni ha. Okay. 7. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma. Kining Roma nasod dili. Madam, kining Roma nasod dili? Of course, nasod. Good. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawan. Sakto sayop. Basahon na to, sir, ha? Unsa lang sakto sayop. Dito tubagalan ko. Roma 1:7. Sakto sayop. Unsa nga verse, sir? 7. Sakto ni sayop. Basahon na to.
Ako naging gibasa, wa ka naminaw lagi ba? Ako basa, sir. Busa gisulatan og kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag. Kapitulo, versikulo, sir. Chapter 1 verse 7. Chapter 1 verse 7. Basa, unsa po nga verse, sir? Chapter 1 verse 7. Roma chapter 1 verse 7. Sige daw. Chapter 1 verse 7. Sige daw. Mga muti di karon sige. Sige, ikay basa madam, ikay basa. Okay. Alang sa tanan nga anaa sa Roma. Okay? Yun. Alang nasod dili. Ang Roma nga nasod. Alang sa tanan nga anaa sa Roma. Lagi. Asa nga nasod, madam? Asa nga nasod da? Nga mga. Asa nga nasod? Asa nga nasod na? Roma. Asa nga nasod? Roma. Very good. Sige. Sumpay, madam. Sumpay, na, madam. Madam, okay na ko. Sige, sumpay. Isumpay, madam. Isumpay. Okay, kaninyong tanan nga ang inyong pagtuo, ginamantala na sa tibuok nga kalibutan. Ay, wala pa, city pa ko. Ayaw pa kutso, city. Ayaw tawag anang ikuan. City. Alang sa tanan nga ana sa Roma, mga hinigugma sa Dios. O yun! Aron na himo balaan. Kinsay hinigugma sa Dios? Kinsay hinigugma sa Dios? Nga anaa sa Roma, mga. Good! Mga. Very good. City, daghan man sila. Daghan man sila. Daghan man sila, plural. Okay. So, daghan man sila. Okay, karon. Asang nasura? Asang nasura? Dili, oy. Ay, gayag-gayag. Pila ka nasod gisbutan diha? Plural singular. Dida, pila ka nasod gisbutan diha? Plural. Ano man? Pila ka nasod, madam. Pila ka nasod gisbutan diha, madam. Madam. Ay, gilubag pag yun mo nasuwat. Ayaw ba? Balik ka pagbasa. Naabot ng nasod diha. Sige daw. Madam. Balik ka pagbasa, naabot ng nasod diha. Sige daw, Roma 1:7. Naabot ng nasod diha? Ay, basa daw, naabot ng nasod diha. Sige daw. Alang sa tanan nga naa sa Roma. Yun! Mga. Ay, ngano sir, putlon man nimo ang verse. Mao nay best practice sa Catholic, putlon ang verse. Palagpak na to, palagpak. Why tanang nasod na? Alang sa tanan nga naa sa Roma. Ayun. Kining madam. Kining imuhang tawag ining madam. Anang tinaro lang ta madam ba? Lagi pura lagi. Kana okay, daghan man din na mga Romano. Sige. Sa Roma sir. Kanang tawag anang gihigugma kaning Romano madam ba? Madam. Kanang mga naas taga Roma, mga taga Roma madam ba? Madam. Kanang mga taga Roma ba nga gisulatan ni San Pablo ba? Gihigugma na sa Dios. Kung naa ka ng panahon na madam, gihugmaon pud ba nimo sila madam? Sir. Okay, ang akong pangutana, sir. Isa, tubagas ako. Madam, tubagas ako. Higugmaon ba nimo sab ang kanang giingon ng mga taga Roma, madam? Yes, kauban na sa Jerusalem Church of God. Okay, Jerusalem Church of God. Kauban daw mo. Okay, pero wala kay mabasa nga Jerusalem Church of God. Yaga. Kauban sa Jerusalem Church of God, yung pagkaman, way mabasa nga Jerusalem Church of God. Okay, sige daw. Kinang Jerusalem Church of God, madam. Kinang Jerusalem Church of God, madam. Na ako'y nakita ba? Mao ba ng Jerusalem Church of God, madam, nga narehistro, madam? Jerusalem. Jerusalem. Tepa, madam. Church of God. Ano na to, be? Ato i-google kay tawag ining kuan. Okay, Philippine. Pabinasa, madam. Madam. Pabinasa, madam. Pabinasa, madam. Ayaw mo 87 AD. Natawag anang diha sa kusa. Tawag ini kuan. Dili ko. Meaning Jerusalem Church of God, madam ba? Madam. Naamoy SEC registration number 000101534. Kamo ba ni madam? Madam, di naman ka maminaw, madam. Madam,
Di naman ka maminaw, madam. Madam. Excuse me, madam. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me. Madam, excuse me. Okay. Madam, excuse me, madam. Madam. Excuse me, madam. Excuse me, madam. Madam, excuse me, madam. Murag tawag ana lahi naman imong punto, madam. Di pa man naman imong punto. Madam, pamino sa. Madam. Dili man gud na may akong pangutana, madam. Di man gud na akong pangutana gud. Madam. Dili man gud na, madam. Dili man gud na may akong pangutana, madam. Bisag asa lang magkanaabot, madam oy. Madam. Niya madam oh. Na ako'y nabasa diri, madam, from the Philippine. Paminaw sa madam. Excuse me, madam. Excuse me. Madam. Excuse me, madam. Na ako'y nabasa ba nga tawag ining kuan, madam ba? Nga gikan sa PSA, Philippine Statistics Authority, Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified Incorporated, SEC registered number 000101534. Kamo ba ni madam? Yes, sir. Proud Jerusalem Church of God, sir. Kinsa po'y naghatag din yung authority, madam, sir, from the Jerusalem Church of God nga iparehistro mo? Mangutana ko, sir. Madam. Excuse me, madam. Madam, no. I'm not biased. Gipangutana lang ta ka. Kining kwan ba, kining pagparehistro ba kay sige mga Jerusalem Church of God nya wa magid may tawag anang connection sa Biblia bisag unsaon. Sige ra magtawag ining pangangkon. Di ba? Sige, kay ingon maka nga proud mi ana. So narehistro mo sa Security Exchange Commission, kinsa po'y tawag ini naghatag din yung authority, madam, to register the church founded by God diri sa Pilipinas? Wala man kay tubag-tubag sa pangutana, sir. Dili ako pa magyud nangutana, madam. Ako pa magyud ko pangutana. Tagaan ta kahigayon unya, madam. Nga ikay tawag ini mangutana. Nya samtang mutubag ko paminaw pod, ha? O sige, tubagas ako, madam. Kining giingon din nga Jerusalem Church of God nga sumala pa nimo, I am proud to be member of this group registered in the Philippine government. Kinsa po'y tawag ining naghatag ninyo og katungod nga inyong iparehistro ning maong iglesia nga gitungkod man kaha ni sa Dios? Tut. Before ko mutubag, sir, na ipit na kakagain na nga ang ayaw sa ipit, ikaw rin na ipit eh. Ikaw rin na ipit eh. Madam. Tubagan lang ko, madam. Tubag lang directly, madam. Kinsay naghatag ninyo of authority to register the church founded by God? Sige daw, madam B, tagaid daw ko, madam B. Kinsay naghatag ninyo authority, ana? Okay. Before ko mutubag, sir, uyon na ba ka, sir? Okay. Before ko mutubag, sir, uyo na ba ka, sir? Before ko mutubag, ha, uyo na ba ka nga namali ka sa imong giingon kagaina nga ang madam, tubagas ako, madam. Madam, direkta na, madam. Unya na, madam. Tubagon taga unya na, madam. Madam, tubagon taga na unya. Diris ako, madam. Tubagas ako, madam. Ayaw sa ikias, madam. Ayaw sa ikias. Madam. Ayaw sa ikias, madam. Kining Jerusalem Church of God mga gituuhan ninyong gitukod man kahagid ni Ginoong Jesucristo sumala pa ninyo. Kinsay tawag ana naghatag ninyong authority to register that group? Ingon ka kagaina. Madam. Na nang reference o. Madam, imposible na imong i-question na, madam, no. Madam, imposible man na imuhang madam. Ulahin na nang unya na, madam. Excuse me, madam. Excuse me, madam. Tubagan lang ko, madam, palihog ko. Kining Jerusalem Church of God ba nga sumala pa nimo, I am proud to be member of this. Na-rehistro ni abtong October 23, October 23, 1981. Pwede ba ko nimo tagaan o tawag anang ebidensya, madam, nga gitagaan mo katungod from the Church of God nga gikan sa Jerusalem to register this group? Madam.
Madam, tumagal ako, madam. Ayaw ikias, madam. Bukha ang inyong mata. Madam. Dapat ikaw ang mubukas sa imong pangunuhan na, madam. Madam, tumagal ako, madam. Madam, tubagal lang ko, madam. Palihog ko, madam. Madam, excuse me, madam. Emperor Justinian. Madam. Tubagas ako, madam, be. Madam, fax magud ni madam, oh. Madam. Palihog ko, madam, be. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me. Nag-responsive na ka sa question, madam ba? Ang gingon din ni Philippine Statistics Authority, Solemnizing Officers Information System. Madam. Ayaw i-question, madam, ha? Ayaw i-question ang madam, ha? Ayaw i-question ang tawag ining dokumento publiko, madam, ha? So, na-register din yung pundok, madam, ni adtong October 23, 1981. Pwede ba rin masulti, madam, kung 15 taga Jerusalem nga ni ani sa Pilipinas aron magparehistro ani, madam? Madam. Excuse me, madam. Excuse me. Madam, excuse me, madam. Excuse me, madam. Para dili ta mahimong false claim, madam ba? Kinsay taga Jerusalem, madam, nga ni aning Pilipinas aron magparehistro ani ang Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified Incorporated ni adtong October 23, 1981. Toot. Sir, hindi ba nga tagaan mo og kanang disiplina ng magtot? Sir? Ganina kung may disiplina, madam, ikaw magud ang pinakaunang may disiplina ba? Sir. Madam. Tumagal ako, madam, be. Madam, ayaw na nagpasangil ba? Kining tawag in na-rehisto ni atong October 23, 1981. Kinsay taga Jerusalem nga aning Pilipinas aron magparehistro ani? Nganong dili ninyo madawat, sir? Na kami nga naulahi sama ra na kang Ginoong Hesus. Naulahi gid tinuod mo. Naulahi gid tinuod mo. Na sila dito sa sinagoga. Okay, very good. Admitido. Sir? Admitido. Di ka kadawat, sir. Madam. Sir, gitagaan kamo. Madam, dili man gud na may akong pangutana gud, madam. Lahi ang imong gitubag ba? Madam. Dili man gud na may akong pangutana, madam. Excuse me, madam. Dili man gud na mo ako ang kuan, dili man gud na mo akong pangutana, madam ba? Sama ni Ginoong Hesus, sir. Madam. Daghan ang story, madam ba? Madam. Sa Roman Empire. Daghan ang story, madam. Excuse me, madam. Natandog ang excuse me, madam. Daghan ang story, madam ba? Ang ako lang pangutana, simple lang kaayo ba? Kinsang taga Jerusalem nga member sa Church of God ni abot sa Pilipinas pagparehistro. Madam. Excuse me, madam. Excuse me. Ako ang tawag anang pangutana, madam ba? Kinsay taga Jerusalem ba nga ni atong Pilipinas aron pagparehistro aning inyong Jerusalem Church of God? Seventh-day Sanctified. Kinsa man, madam? Kinsa lang mo na ko og idea. Kinsa, madam? Ipagaan ta mo na og idea nga inana ang hitabo. Kinsa lagi, madam? Kung kamo ang Madam, nangutana ko kinsa tawhana, madam. Excuse me, madam. Excuse me, madam. Madam. Ang naa sa posisyon namo. Madam. Ibabagan pirmi sa Roma, ibabagan. Madam. Excuse me, madam. Madam, dili man gud akong question, madam. Yes, dili man ang question. Ako ang tawag anong pangutana, madam. Masayon makatubagon, madam. Di tubaga, madam. Kinsa nga responsableng tao gikan sa Jerusalem nga niabot og Pilipinas pagparehistro ani, madam, ni adtong October 23, 1981? Kinsa? Tut. Wala. Way matubag. Sige. Next question, madam. Next question, madam. Sir, ang akong tubag, sir. Simple ra kinapatubagon, sir. Kinsa? Sir, kabalo ka, sir. 19 Kinsa? Sir, nabalik ang
pagkanasod ang Diba, Jerusalem. sa Pilipinas ba? Sa Pilipinas. Madam, excuse me, madam. Sir, naghatag lang Madam, ko excuse me, madam. Nangutanan sa kung sa ihatag sa ang pangalan, madam. Madam, ihatag sa ang pangalan, please. Naghatag ko sa isayan. Wala ko nangutanan kung si kasaysayan ninyo. Ako pangutanan. Kinsang pangalan, madam, ba nga niabot sa Pilipinas pagparehistro ani kay akong tan-awon ni sa inyong registration, madam. Ug timaobay tinuod, madam. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me. Madam. Excuse me, madam. Madam. Madam, excuse me, madam. Madam, excuse me, madam. Madam. Excuse me, madam. Madam. Kang Kabardo pala. Kasi pangalan, madam. Kasi pangalan. Kinsay pangalan, madam. Kinsay pangalan, madam. Madam. Unya di ordinahan ni Elder Shoemaker. Dili ka maminaw, sir, no? Dili ba nangutana gani ko gani. Kinsa si Elder Shoemaker, kinsa to? Elder Dagger. Din sa Pilipinas. Okay. Sige. Elder Liberat Cabardo. Okay. Para mahimong Philippine officer nga under the umbrella of Jerusalem Church of God. Kaya si Elder Dagger, madam, kinsa pinag-ordinaan niya, madam, nga mosangko dito sa mga apostol? Si Elder Dagger, naana siya connection. Wako nang utala kung siya connection, madam. Kinsa nag-ordain sa iya, madam? Ang nag-ordina sa iya, okay. Dili na ako ma-trace one by one, sir. Wa mo connection kan Kristo. Wa mo connection kan Kristo. Mo na kong giingon nga claiming and proving are two different things.